Nindot pa jud kay sa color bay. Kinaay pink, unya na ay puti. Karon, kidagan man kayo na dili man ako ni maurot. Tagaan ako to sa Agata. Good girl be ako na. Pangitaw na ako to sa Agata be. Mukuyog lagi puti ba? Mukuyog lagi puti. Hindi ka kasabot ba nga kabro kang init kayo? Sige na good ti, magpandong na good ko oy. Oh, isa may matay sa balay og limang nga diri ha. Ug sira den de init eh. Sige na good ti, pakuyog ako ba? Dili lagi kay layo ka tong maduan. Hala, si Agata man na oh. Gikasabad na siya sa iyang ate. Wala ko puti ah. Ay, mukuyog na siya sa iyang ate. Unya, dili siya pakuyugon. Unta, dili siya mukuyog bay para magdula-dula rami ba. Unya, magkaon-kaon may anya akong lollipop. Bantay mo sunod ka sa kuha, bunal-bunalan yun ka. Ate, pakuyog ko ba? Kani, nilakaw na iyang ate. Bantay lang jud ka te. Ulag man jud ko ba? Wala ko nimo gikuyog. Bantay lang jud. Asa man jud ko ron mulaag ha? La, naalagi si Bakikang diri ah. Hi, Agata! Oh, nagunsa man daw ka diri ah daw. Naglaag ko diri Agata. Wala lamang ko ko'y trabahon sa balay. Unya, nagdala ko mga makaon ba? Hala, lamiya na Bakikang oy. Gani no, wala na kagisugtan sa imong ate nga mukuyog ka Agata. Wala gani no, lagot kayo, gibilin ray nung ko diri sa balay. Ay, kabala ka Agata. Na ako'y laaganan dito. Nindot kayo do. Wala bitaw imong ate. Dili ta masakpan karon. Sige sige Bakikang, kuyog ko ha. Asa man na dapit? Dito ara sa unahan. Tara, tara. Dali na, huta dapit gud Bakikang ba? Diri ara ta ba? Di ba nindot kayo no? Asa magoy nindot diri agod? Diri ara gud Agata ba? Nindot manggod kayo diri nya hangin-hangin. Unya, ug masakpan ko diri ani ate kay diri ama to mag-age. May pasan ko. Dili lagi na Agata ba? Dagana po ni mo istorya oy. Mga unataan niyo. Bitaw, ang bebe tagay ko ana. Kana lang imo ha? Unsa man ni Bakikang oy, duha ra man lagi ni kabok, isa-isa ra padzon. Kareklamador judan ni Agata oy. Ikaw din nagpalitan na nga ako man. Bisa na Bakikang, ikuyog baya ko nimo diri ha. Okay ramang gud na ba? Abriya na ako abriya na imo ha. Sige na lang oy. Lami kay mo Agata na. Oy, lami kay marshmallow. Dahil ako lagi urot niya bay. Napa man kay imo agad? Mutila ramang gud ko sa imo ba o kung sa lasa ana? Pariha ra magguda ba? Damihan ni oy, tanawa Agata. Color blue ako ah. Mas lami ako Bakikang kay orange. Nye, mas lami ako kay blue. Lain manggani kayo naglami. Isa ra lagi ako abay, unya iyaha kay daghan kaayo. Awar agud oh, ulit pa jud kaayo. Pantay lang jud karon ako Bakikang. Waon man jud na ako naron ba? Talaw-talaw man ka sa ako Agata. Hapit na ba orat imo ha? Gani no, ulit man gud kay kagod, isa ra gihatag nimo sa ako ah. Alangan, ako man ning kwarta no. Wala man po kay gihatag sa ako ha. Tagay ko Bakikang be, ako na nang isa. Bala ka diya. Kulang ramagay na sa ako gani. Ulita gyud nimo Bakikang oy. Dili jud ka manghatag Bakikang ka. Huy Bakikang, tanawa